Sa usa ka gamay nga dapit sa Zone 3 San Lorenzo Ruiz, adunay usa ka tawo nga nalilhan sa iyang kahagod. Kani nga kanta para sa usa ka panday nga tinuod, Noel Almaden. Sa sayo pa sa buntag, andam na sa trabaho, gamit ang iyang kamot ug kahanas nga bililhon kaayo. Kahoy ug konkreto, steel ug color roof, bisan unsang proyekto iyang atubangon ug sulbaron gyud. Daghang tuig na siya sa serbisyo nagbarug, sa matag balay nga iyang nahimo, pagsaligang iyang gibilin, kugihan ug eksperto sa iyang panginabuhi. Noel Almaden, panday nga angay, pasalamatan pirmi. Oh Noel Almaden, kamot nga kasaligan, sa matag trabaho makita ang imong kahanas. Walay imposible basta imong paningkamotan, maayo nga panday garbo sa atong kanasuran. Oh Noel Almaden, padayon sa imong panaw, ang imong kahago dili gyud malimtan. Taga Zone 3 San Lorenzo Ruiz nga atong garbo, panday nga matinud-ano. Amigo sa tanan, sa init sa adlaw ug ulan sa dalan, padayon gihapon siya bisan lisod o kalintay. Kayang tinuod nga panday dili lang sa trabaho makita, kundi sa respeto ug pagsalig sa matag usapan. Kung Sabado na nahuman na ang buluhaton, mauna ang panahon sa pahulay ug kalingawan. Domingo nga day off, panahon sa kalipay, bugnaw nga red horse, kauban sa iyang pahulay. Ang kinabuhi sama sa pagtupod ug balay, kinahanglan kusog nga pundasyon naron molungtad pirmi. Ug si Noel nagpamatuhod sa iyang kahago, nga ang pagkamatinud-anon mao ang tinuod nga kadaugan. O Noel Almaden, kamot nga kasaligan, eksperto sa kahoy konkreto, uban pang buluhaton, kugihan ug maayo, walay kapuli, panday nga gipasigarbo sa Zone 3 San Lorenzo Ruiz. Oh Noel Almaden, padayon sa imong panaw, ang imong kahago dili gyud malimtan. Taga Zone 3 San Lorenzo Ruiz nga atong garbo, panday nga matinud-ano. Amigo sa tanan, Noel
Alpadin ang panday nga dunay kasing-kasing nga bulawan.